to, mura nag sa Tigbaw. Ni kuha na gid siya sa pangalan. Kana bitong Byahe ta din makita nimo nang ingon ana unya kuan kanang paingon murag daw ang langit mihawk sa yuta. Unsa ning lugar gani? Kanang diha sa mga Subanen Village. Tunggo. Tunggo gikan sa Tigdok. Tunggo. Sa Kantarsan nga ay Tunggo. Hoy. Dagko sa kuan sa tubig o source ang tubig nila na apo dire. Dagko kaayo. Basta bugnaw ang area daghang sayote. Bisan pa nagmuinit og maudto. Kay dito sa Davao pod kami sa una nagtanom ko dili maato og kuan mga hulog man ang unod ana. Pag humat mga hulog ana motorok na pud nagbalik. Dayon kanang iyang kuan di na dali patyon kay bisan pag mga putol ng iyang kuan mo salingsing magsige ra nagbunga. Pero sa ato diha sulay ko kuan sa Santa Barbara noon to sulay ko tanom namatay to ra oh sayuti na sayuti to ra gi kuan gibalay-balay. Kuan ra ba kayo na effective kayo na siya nga i-kuan sa against sa high blood. Huluman og tubig. Then imnon. Paspas kay na maka anemic. Grabe na gini kaagi ni bungguha. Asa na gini naabot. Wa para balita ka palit PC. Para unsa? Para igasog na kuan. Trouble. Sa City Hardware pa man tatamamalit. Ana, adili pa na siya mo give up eh. Ano yung pag siya mag-give up? Ang ato ba managana tag mga di matagna mga kuan. Nindo tanaw ng dalan oh. Nindo tanaw ng dalan. Oh my God, we're on travel. This is our pandemic adventure. Look at that. That's the peak of the mountain. Part of Missamis Occidental. The beauty of nature. Green ang palibot. Murag dito kita mohunong ani siguro aning dala na atong tumoy atong bungtura. Jesus Ginoo murag alas 2 patama abot siguro. Ginoo ko. Aw igo-igo pod para pag-uli nato kay seafoods ang giandam hab-hab taman sa pagkabikog. Naman po kuan diha gibalon nga snacks katong pineapple pie. Hala sige. Gidagan-dagan unta to kay murag muhurot man ta aning tagsa ka buok. Pagotman gid ta pagsaka. Nana sila mga bangyom diri oh. Tanawa na. Di ba kay gilibutan na tag mga kapanganuran. Ikas pumunto din. Agad din. Another na pod mo ni sila ang gi-continue. Rough road ini sa una din gi-continue nila. Iyawat o kahatagan nga o maing dalan ang mga subanin nining area dahil mahimo siyang local tourist spot sa mga lugar. Nga po dahil magsayo-sayo dahil dahil magbahag. Oh, tara, look at that. Oh, the mountain and the heaven kiss the earth. Oh, tara, to sa kabungturan. Oh, hilig ba na sila kuan. Gitawag ba na sila Highlander. Pero mao to'y dili mo sugot tong si kuan sa tawag og Highlander kay di daw Highlander ang ano. So, na tubos tubig, daghang tubig dire. Look at that. Oh. Sa dihang naninuod na si kuan oh. Naninuod na snulay, wala ko siya kamin. Hing-amin gid siya ay. Alak ka, agot na dito dito. Tuara ang bukid. Uy, diri data sa left. Oh, nagsilpa sila. Uy, doon na may sakyanan ni Sir Dennis. Kaa.
Parihar gid ka. Nas kiki diha. Una-una lang nagkabalog yun may diha gyud mo Ay, paingon. kuan man dito ADO dito. PDO 9880 mo to kasi des. Pero oras siya kitsura no. Montero. Sabi na ko dito tamo dito sa tungayan simento. Na may guide po sa tubangan. Isod pag wa siya kaswito sa iyang lugar. Siguro kasi madto ko na dito. Siguro natalang na. Uy, kanindot pa ang nagkuan bulak. Na Itong pink, ang pink, ang pink, pink. pink violet. Nga kuan kanang violet ang dahon adto. Sweet honey man to. Dagko kay no. Hello, wow. Bugnaw din napita. Nataglag sa kuan. Sa Mura na ta Davao. padulog malinda. Ato Davao. Murag part siya sa Baguio. Little lang. Little Baguio. Ay naagiday kuan. Naagiday stop. Kuan traveler stop. Hala Nice. dito. Nice good. Okay. Ilang mga Look abot at na ilang this ipang place. Oo. Na yung mga riders nang abot din hilig na sila Mag-ride. magtuatog mga lugar. Hala kanindot sila mga Ah, balay. Moni Subanen Village. Kalami sila mga balay. Oh, ito look at that. Lamig islang mga balay tanawa. Mao na ni Subanen Village. Iloko kabugnaw ni ana. Ganun Uy. gitawag siya Subanen Village. Wala kanindot sila mga balay. Unya nag-uniform. Hello, wow. Gusto ko mag-picture. Nag-uniform. Ay pangatag di.